Ayaw may muntag alang kanatong tanan, intak na sa kamuntago ng YouTube channel, YouTube Joy Buitigo, sinalman sang buwang nga ni Lorde. Magadalit o magahatag kaninyo ning usa ka mensaheng nga katawanan, apan makatandog kini sa imong balatian. Nining sugilanon makagsunan daw dili katuan, tungod kay sugilanon lamang. Ako ning kumunabati makaigsunan sa among ginikanan, sugilanon kini makaigsunan alang ni ana sa usa sa panginabuhi alang ni ana sa usa ka tawo o sa usa ka babae. Ang babae makaigsunan nindot ka ang iyang pangita. Nakahuna-una ang lain nga babae siya moadto ko dito sa sentro kay na ako na'y daghan nga nindot kunog kulor sa mga burda-burda. Akong paburdahan kini ako nga punda kay aron ug naatay bisita na ako'y bisita, ako kining gamiton mo'y ipaunlan nila. Ang usa ka babae nga makaigsunan nga mupalit, mulantaw, muorder, alang na sa iyang ginaiskutan na burda. Doon na siya'y kakuyog. Pag-abot na sa mong tindahan, galantaw siya. Ingon iyang kauban, siya kini dayon nindot kayo design. Kini di amoy gwapo, nindot kayo design. Galantaw siya makaigsunan, ando na yung mga nindot ug kulor sa mong binordahan. Hangtod makaigsunan 5 minutos, wa niya panumbali nga kadtong uban. Kung dili nagsikay-sikay siya, doon na siya gipangita alang ni anak. Mingon ang usa ka babae nga mopalit. Mingon siya, dahil kaninyo nga tanan, kinsa may gahim o aring dia nga giburdahan. Iyon ang tag-iya makaigsunan o makaigalan. Kanang burdaha, ma'am, ako gyo'y nagunay ana sa pagburda. Ingon ang babae nga mupalit ng ursunada nga magpaburda. Mo ni may mo trabaho, ma'am, kamaot kaya ni. Di kayo maklaro. Ingon ang babae makaigsunan nga kauban sa magpaburda. Ayaw inanaa si ma'am. Kay mo ni iyang pangita kaniadto hangtod karon. Ang iyang mga anak ni graduate na lang ang uban sa grade 6. Ang uban hapit ng graduate ug high school. Nindot kining pangita ni ma'am unya karon ingon mo ni maot ni nga pagkaburda. Ang tagiya makaigsunan samtang siya nagalantaw nga tuwad tuali plaster takilid ang maong binurdahan giayog lantaw makaigsunan sa magpaburda. Nagpanglingo makaigsunan ang nagpaburda. Nakabantay man ang maong tagiya. Ingon ang tagiya, ma'am,
Kadyot lang mama ako na siyang hawiran. Akong ipakita nimo ma'am ang kamatuoran. Gihawiran sa tag-iya makaigsunan ug may galaan ang usang nagibordahan. Mingon ang maong tag-iya, ma'am, kiri di ay mooy plaster nining maong borda. Ingon ang magpaborda, wow, kanindot man di ay. Nagkatawa makaigsunan ang kauban sa magpaborda. Mingon ang tag-iya sa magpaborda, niadtong magpaborda, ma'am, imo manggong gibaliktad ang maong gibordahan. Mo nang hanap na siya tanaw, mo kini siya ma'am ang pagkaplastar. Usahay makaigsunan og may galaan atong maninaw. Alam ni anak, kung dunay nindot nga trabaho sa uban, himuon na lang mabaliktad alang ni ana ang paglantaw. Ang bang mga tao makaigsunan ng itag sipyat alang ni ana sa imong pagkatao. Kung unsa ang kamatuoran makaigsunan ug makagalaan. Ato gayong ipatigbawaw ang kamatuoran makaigsunan dili nato pagatuison. Ug unsa ang iyang pagkaplastada maura gyud ang iyang plastada. Pagkahuman niya na makaigsunan ang magpaborda, nangayo siya og pasaylo. Nangayo siya, ma'am, sorry kaayo. Kay nagbaliktad di ay ang akong paglantaw alang ni anak. Siya okay ra ma'am, alang ni anak. Ug nabaliktad siyang pagtanaw. Ang ato lang ma'am, ang plastada, mo na atong plastar alang ni anak. Ang atong kinaiya makaigsunan, usahay ang mga tao magalantaw. Balihon nila sa pagbasa ang imong kaugalingon. Apan makaigsunan bisan unsaon sa pagbasa sa imong kaugalingon, bisan pagbaliktaron pangadto sa uban. Ayaw kalimot sa ato nga mahal nga makagagahom. Kay ang lintungan ay makaigsunan nga kamatuoran. Ipatigbabaw gayud makaigsunan sa ato sa kaytasaan. Dili niya kay pagahikalimtan. Kung aduna kay kasan-anan sa nang labay pang mga katuigan, ang Dios makaigsunan dili malimot alang kanimo sa imong binuhatan. Ug samtang ikaw magpaduol ngadto sa ato nga Dios o sa ato nga Ginoo nga makagagahom sa kalibutan, ang tanan nimong kasalanan kini mawala, kini mahanaw, ug dili na niya pagahinumduman. Kung adunay mga tao nga imong mabati makaigsunan, ilang gisulat sa papan sa ilang kasing-kasing, ang mga ngalan alang ni anak sa ilang gimahal. Apan ang Dios makaigsunan nagatali sa atong ngalan o ang kamatuoran makaigsunan
ang Dios magatabang kanimo ug iya ug magahatag siya alang ni ana sa kasulbaran sa imong kasalanan ug unya itali sa basahon sa kinabuhi ang imong ngalan. Ang Dios makaigsunan ayaw kalimti sa kanunay. Sa pagsampit alang kaniya sa matag adlaw, alang ni ana bisan pila ka minutos na lamang. Ang mga katawhan makaigsunan alang sa ato nga kalibutan. Daghang magapaduol gayud sa ato nga Ginoo kay ang ilang tuyo mapasaylo ang ilang kapakyasan. Ayaw kalimot alang sa pagsampit sa ato nga mahal manunubos. Alang kaninyo nga tanan, sa tanan nga mga katawhan nga nagsunod sa ato sa YouTube channel, YouTube Joy Boy Tigon, alang sa nag-share, nag-like, nag-comment, ug uban pa alang niya na, akong panghinauton, nga diin magmalampuson kamo alang sa inyong paluy-anan, ug ang Ginoo magauban kanato nga tanan. Daghang salamat, salamat, salamat kanatong tanan. Ang Ginoo magapasaylo sa atong kasalanan.